Hi, Cliff! Yes, hello! Imusta nga greetings, shout out kay Yes, po. naana ra ba naka-view na sa ato ang live ang atong mga friendships din ha, GJ. Labi na si GJ kay siya ra ba gyud ang nagkuan ani Yes, no? ma'am. Oo, nag-facilitate sa atong interview. Yes, po, Sige, ma'am. Cliff, go. So, good afternoon everyone. Good afternoon, Ma'am LG. So, I would like to greet everyone sa Yes. atong mga ka-CMU-ones, no? Good afternoon everyone. And then, I would like also to shout out sa ako ang organization, si USCO. So, good afternoon mga gi. Muna kita siya ang among tawagan, ma'am. And Yes, then, Gi. yes po, ma'am. So, I would also like to shout out my mama and papa nga naa sa Malaybalay, my sister nga nasa Japan nga nagtan-aw karon. Wow. Yes po, ma'am. Then ako sister nga nasa Cagayan nag-study, then akong mga family members po nga nagtan-aw, ma'am. Yes, mo ni si Choni. Yes, ma'am. Si Choni Connie. Alsola is in Japan. Yes, ma'am. Asa na sa Japan? Nag-move ay currently, ma'am, nasa Tokyo, somewhere sa Tokyo po. Yes I po. love Japan. Yes, ma'am. Kumusta si Cliff? How are you, Cliff? Karon, ma'am, kay okay naman gihapon, kay gapadayon ra gihapon sa ACADS, as well as ginabalance gihapon ako ang akong org works, pero paningkamutan jud nako nga still gihapon mabalance nako si ACAD life og si org life po. Pero generally okay ra gid pod si Axel po. Ga-fight ra gihapon siya po. Lumalaban Lumalaban sa si life. Axel. Kinsa si Axel? Ipalaila daw kuno sa amo kinsa si Axel. So, hi everyone. Again, my name is Cliff Axel Padri Alsala. I am from Pangantukan and I am from the College of Agriculture, Agribusiness and Management, 4th year. And kinsa si Axel, well, to tell you, siya kay creative siya nga pagka-person, and then very expressive, and as well as grabe siya kakanang caring sa people around him. So as well kada sa iyang friends, sa iyang family. So very caring person, very creative and very outgoing. So kung kinsa ako ma-meet, ako ma-friend kay like grabe jud siya ka-outgoing a person. So dili siya kompleto but still ga-fight siya for like dili siya makasakit og tao, dili siya makatapak og tao. So ingana siya nga pagka-person. So is that the reason why naa ka sa head sa creatives? Yes po, ma'am. Actually, ma'am, committee member jud ko, ma'am, but since di man jud maano nga nalagi OJT ang uban. So murag na-assign din ko as ma-head na din sa creatives tungod ana po. Sige, unsay trabaho pag naa ka sa creatives? So, technically, ma'am, if creatives ka, ma'am, kay ikaw gid ang ma-assign na for the media information sa isa ka organization. So, maghimo kag pubmats for the kanang mag-relay og information sa inyong nasakupan. So, it's very important po to keep in mind as a creative, as na isa ka sa creative committee kay to really fact-check gid ang inyong relay sa nga information sa media po. So ingana gi siya, ma'am, like mag-create ka og something nga kanang kay since karon man jud nga generation, ma'am, kay very na magid ang kanang kung unsay makita sa tao kay mo dali kay nila ma-receive ang information. So mo ay purpose sa creative committee, ma'am, to relay information via media nga mga medium. Yes po, ma'am. So na-mention mo creative ka in what way? So, I really do consider myself as an artist, ma'am, no? So, dili lang po nako gina-limit ang akong self as an artist sa like traditional nga art. So, yes, motong gina-explore gid nako ang kanang media, like ang digital. So, mo na makaingon kong creative, ma'am, kay mo magina siya gid pod ang akong field as an artist, no? So, yeah. So, unsay mo ginabuhat as an artist? So daghan gid ko ginabuhat, ma'am. Mao na gid pud siya usahay jud ang kanang murag ga-support sa akong pagskwela sa ako ang daily nga mga bayronon kay. Really? Yes, ma'am, despite my busy schedule sa ACADS, gadawat gid gihapon ko og kanang mga small commissions from my classmates from outside kay may na lang kay maka-generate ko og gamay para sa ako apong self. Well, ga-support man gid pud ang akong parents for me, but kanang mo mag-initiate na lang pud ko sa akong self bitaw nga if kay gastador magid pud ko nga pagkabata. So mo to nga if gastador ko, I need to generate my own income pud for my expenses. So mo na siya, ma'am.
Wait lang. So meaning unsa nga create, unsa ginapabuhat nila sa imuha? Gapabuhat og mga mag-layout o usa na? Yes, Pictures? ma'am. Usually gud ang pinaka kanang gaduol gud ang mga estudyante for me, ma'am, kay kanang gid bitong like ilahang mga projects, mga requirements kanang traditional gid siya nga gina-paint bitaw, ma'am, usa kay like kanang sa isa ka So more cardboard. on painting. Yes, ma'am. As in? Yes po. Painting sa ilang self or unsa man Dili na? kana More sa on ACADS nila, ma'am, kusog magud kaayo ang kanang mga like mga teachers bitaw nga gusto nila kay hand drawn gid ang ilahang mga requirements, so mo to nga muduol sila sa ako kay kana pong murag gi-refer sila sa uban nga magpa-commission sa ako, so ako mudawat lang gid pud ko kay naman siya kwarta. Oh, Yes, yeah. ma'am. Like how much? Bas hindi yung naay gusto nga unsa tawag na magpa-commission. Ma-commission, yes, ma'am. Oh, kanang naay mga project. Unsa Yes, nga kind ma'am. of project ang kaya nimo? Mga art projects, Art pwede project, pod drawing and painting. Yes, ma'am. Mag-layout, gadawat gid pod ko og kanang big commissions outside like mga mural painting, calligraphy. As Yes in. po, ma'am. So for sure lahi nag-rate. Lahi Lahi siya siya og great, ma'am. Depende amount. sa kadako, sa complexity, ana po, ma'am. Okay, so minimum. So for like sa kanang ang halos sa magid ginapa-draw gid sa ako, ma'am, kana bitong 1/8 illustration board. Oh. Mo gid siya ang standard nga kana requirements for school. So like naana modagan na siya og 500, 700. May na lang kay maka May na Yes, lang. ma'am. O say pagid magdungan-dungan bahalag ka nagaka-stress nako kay. Oh. Pero buhaton gid ako siya, ma'am, in the sake of ipasa sad nila for their grades as well as Oo. maka-benefit sad ko. Madiskarte. Yes, ma'am. Pila po imong income in a week ka ha? Imuhang average lang nga income. In a week guro, ma'am, if kanang bongga gid kaayo ang pag-abot sa mga commissions, like makaabot kog mga like 1-2, 1-4 ingani-ngani siya, ma'am. So yeah, dako na gid gina siya nga tabang for me. Unsa may mga nahimo na nimong project or handumanan sa imuhang mga kahago? Ang ako yung mga handumanan na if ever makakwarta ko, ma'am, kay pagkaon man jud. So kung maghandumanan niko kay like kana ako mga clothes nga ginapalit. So kay naka-mention mo ko ganina nga gastador gid ko, pero Yes. ang ako ging pong ginagasto, ma'am, kay katugi akong gaka-generate. Yes, ma'am. Pero imong parents gapadala nimo monthly or Yes, ma'am, weekly? gapadala gid sila si ate katon asa Japan. Yeah. Siya gid ang gapadala po din sila mama po like for boarding house and for other nga expenses nako, ma'am. Okay. Wait lang, daghan naman din ni mga nag-chat din Ay sa ha. Yes, ma'am. Only one pangantukan ingon ni Joff. And si GJ Amante maanyag daw ka. Wait lang. Nice Ku. Yes, Hello, ma'am. my dear cousin. I'm so proud of you. Go, go, go. Asa si Nice Ku? Asa man ni siya? Cousin Dapita? gyapon ako sa akong mother's side, ma'am. Oh, Yes wait po. lang ha. Si Amy Alsola Cardinez. Ako na ning nag-greet Yes, ka ma'am. ganina. Si Hanife Alsola CZ. Shout out watching from Kuwait. Proud Yes, ma'am. cousin. Sila na duha sa iyang mother po dito, akong tita. Oh, si Nice Ku. Hello, my dear cousin. I'm so proud of you. And, gisa pa ni. Si Joff, iyang keyboard, iyang handumanan, ma'am. Keyboard? Yes, ma'am. Dala ni mo ron? Ay, wala, ma'am. Kana imong iPad, imuha ng handumanan or Ay, kay ate ni po. Okay. Actually, gipapili ko to cellphone or tablet ni anak man ko nga helpful si cellphone pero mas helpful si tablet kay makakwarta magud ko kay like itong mga Yes. graphics, ma'am. Ang kanang gina story ni Joff nga keyboard, ma'am, kay kato akong birthday last February 25. Hoy, Pebrero di ay ka, Yes, Cliff. ma'am. Wa lagi ka nang invite. Joke lang. Nagpalit ko og Bitaw. keyboard for my laptop, ma'am, kay gift sa to ni ate, gift sa ako sa akong self. So, Oo. nagpalit ko keyboard for my laptop kay di na magud mo work ang keyboard sa akong laptop. Oo. And then katong March 11 ata to nga pag-abot na ko sa room kay wala na akong laptop. Gikawat siya, ma'am. Midterms na magud to siya nga time, and then na-late na ko sa isa na ko. Last year? Last March 11, like last week. Last week na imong laptop nawala? Yes, ma'am. Oh my gosh. Midterms ang gusto siya, ma'am, nagdali na ko kay malate napitan na ko sa nawala exam man. sa boarding house po, ma'am. Sala jud po to na ko, ma'am, kay wala na ko na-lock ang room kay nagdali na ko kay na malate na ko sa akong exam mo to na timing. Pero dito ni mo sala, kawatan ang naisala. Yes, ma'am. Kaysa, I mean, ang imong boarding house is around the campus Yes, sa ma'am. CMU? Yes, ma'am. Kanya ano makawatan man ang boarding house? Wala pud ko ay opportunista gid girl siya, ma'am. Pero
wala ra pud kay ko na stress. Wala na trace sa... Wala na lang po na ako siya gipatrace, ma'am, kay since I have mentioned earlier, guba na gid siya. Okay. Mo to nagpay kong keyboard, so ipaayog ko ruto sa kawatan. Ipaayog to niya para na... Tagain na lang siya o kuan, tagain na lang siya pang-ayo. Ana, gimi nga, balikin na lang ang keyboard. Mag-ila-ila ta. Oh my God. Anyway, wait lang ha. Si GJ, mouse o keyboard nga gikawat ang USB, ma'am. Yes, ma'am. Kay wireless, mo siya na-appeal to ang wireless connector sa murag. Wala na pa'y pulos ang kato nabilin nga keyboard ug mouse. Oo, pero na ako ipabuhat sa imuha. Kay ginaawat daw nimo akong voice. Ingon si J-Boy. Ma'am, Wait, sige, ay issue sa. kaya na sila, ma'am. Oh, Ay, sige daw, unsa imuhang pag-awat sa akong voice clip, be? sorry kayo, ma'am, pero... It's okay, wala problema. Ano kay idol maguti ka, ma'am? Ah? Yes, ma'am. Actually, member good pud ko og publication, so like naana jud mi ka na like murag idea about radio broadcasting Oh, unya. yeah. Since friend ba mi nila Fritz, so Oo. katupong sa mast, Oo. di ba nag-uban man ta sa mast. So idol gid kay nako si Ma'am LG. Char, oh. Wala Kay siya. nakaadto na ka sa balay. Ay, yes, ma'am. Og nakatulog og pila ka adlaw? Yes, ma'am, nakatulog sa inyong balay. Pila ka days, Cliff? Mga 2 days go. And 3 nights? Yes, ma'am. Bitaw, anyway, syontay lang. Oh, grabing katawa ni GJ. And also si Ma'am Lourdes, Ma'am Deng! Hello, Ma'am Deng! Di ra ba siya ganahan tawagon og Lourdes si Ma'am Deng? Naa siya sa tawag ani Japan gihapon. Si GJ Tabang. Okay, sige kani. Sige daw, unsa imong way of unsa ni kanang pag-awat sa ako? Ay, murag na ano naman siya sa ang office ma'am, kay- ang pag-news, Yes, newscast, ma'am. sige daw. Pero gawin rin, di mo ako kabalog news Ay, broadcasting. sige, news na lang. Dali, pangitaan ta ka. Kasi Sige, imong gusto go, ma'am. Bisaya. Ay, sige, baka ng Bisaya. Bisaya. Wait lang ha. Kanina ibag-o. Ma-pressure ko, Ma'am Wing. Dili, kay imo maning kuan. Isa ha. Wait lang. Kani supply sa bugas kaganina ako ning gibalita. Bantay rin yung mga taga-us ko. Sige Cliff, kuwaad ako no ni Cliff. Kaya na nimo makabuot Cliff. Atong ipa-try si Cliff. Ay gani unta ang sige na lang. Okay Rana, naama po live. Alam siya, mabulol ko, ali Ma'am Wing. Sige lang. Importante nga kuan perform. Dakurog lagi ka Cliff. Ingon si J-Boy. Ingon si J-Boy. Hi Dai, shout out daw. Ingon si JM Leo. Yes, ma'am. Shout out kay JM. Siya mong head sa creatives, ma'am. I see nga nag-OJT. Yes, po. That's why. O sige, go. News. Katulad ganina, ma'am. So, Yeah, ganina ni. Alam, makulbaan na dyan doon ko. Okay na maka, ma'am, nga awat-awaton tika. Oo, sige na. Sige, okay go, na kaayo. laban. Actually, daghan mo gaawat. Pati si Whitney, inyuhang maestra sa ko. Si Whitney, kisa pa nang gaawat diha sa ko. Even ako ang mga, unsa get up, awaton nila. Sige daw, go. Narao, balita ni nga. Ayan, sige. Ayan, sige, ma'am. Here's Cliff Axel. Gisiguro sa Department of Agriculture, DA ug Food Terminal Incorporated, FTI, nga igo sa ang supply sa bugas sa gobyerno alang sa padayon nga pagpanghatag sa benting bigas meron na BBM program. kini si Dr. LG Iman ani nayon. Actually, naapay mas ko ana. Si Whitney ang Yes, dapat ako ma'am. tong ipa-perform si Whitney diri kay naay ka ng napod siya lahi nga version. Yes, ma'am. Lahi gid mga performance, ma'am. Performance. Murang si Kuan pod, si Fritz. Yes, ma'am. Kada gid siya maawat kay kaniya, ma'am. Oo. Iya ginang gitry og sa perform. Yes po, ma'am. Sige, wait lang. Naka-mention ka nga sa Agibus? O sa to? Agi Bulletin. Unsa ka? Ako ang current nga cartooning director, ma'am. Wow. Yes, Agi Bulletin po. So nganong unsa to ga broadcast pod ka? I like sa ano gid ko, ma'am, ang ako among way of like entering organizations, ma'am, kay gusto gid ako i-use akong skills like sa art. So sa publication, ma'am, nag-join ko og Agi Bulletin for the Department of Cartooning kay since dito mo guna ma-use ang ako ang talent for voicing out sa mga issues ana, ma'am. Yes po. Unsa imong bet kaayo nga gina-feature? Sa Agi Or depende ba ang imong cartooning depende sa cartooning, ma'am, sa kanang articles nga yes, ma'am, sa gina-provide? article nga gina-provide, ma'am.
Pero ang scope ra gid niya karon ma'am kay since naman ko sa Agi Bulletin is about sa issues on agriculture sa college nga Oho. ma'am. Yes po. Unsay pinaka na ba kay mga usay tawag na gi cartooning Yes po. nga nag-viral? I think dili magid siya kay katong sa editorial gid nga mga field ma'am ang nag-viral jud. Ang ako ang gi cartoon kay halos sa man gid sa katong literary nga mga article. So ang akong nag-trending kay katong about sa palaro nga katong gi-cartoon ako ang duha ka characters nga katong naibae og lalaki unya naka-jersey sila. Di ang mga lines ato kay katong about sa gikapoy na siya sa iyang event so pwede magpahuway kanang relatable bitaw kay sa mga students unya ni ana din ang babae nga diri ka sa ako magpahuway Ay, so ako imong pahulayanan. yes po ma'am then ang katong grabe gid siya ka trending kay about sa katong graduation ma'am kay murag magid kay to siya kanang very personal ma'am ba kay ang nag-depict dito sa cartoon ma'am kay about sa duha ka magbarkada nga ang isa is mo graduate na ang isa dili pa kay na extend so ang nakabutang dito kay kanang very short but very kanang touching nga message katong apas puhon ha kay nga na siya ma'am yes po mura iyang giingnan ang katong dili pa makagraduate og apas pohon ana. Ay, Yes nice po, ma'am. good. Unya makarelate, daghan na Yes, ma'am, makarelate daghan actually. ma'am. Kayo ba daghan kayo, sorry kayo. Daghan kayo mga tawag ani ka ng mga kasi tawag na ninyo dili regular Irregulars and irregular. extendees, ma'am. Yes. By the way, naka-views atong live si RV. Hi, Vay. Oo, si RV Hamero Susi. Uy, ang akong friend. Oh, yes na. Yes na RV. Yes, nagyod. And wait lang ha, daghan tag mga live viewers diri si Guay Asistido Mendoza. Yes, ma'am, usko gihapon. Na gitarong manog ayo. And si Shami. Hi, Sham. Hi, gwapa daw. Hi. Yes. Yes na siya. And si Ma'am Katrina Ness. Hi, Olila. ma'am. Regards, Cliff Axel from your artisan advisor. Yes, ma'am. So you are also an artisan Yes, member? ma'am. Another organization po. Wow, kano sa lang ka nag-start o artisan? Since second year, ma'am. Last year po kay vice chairperson ko sa Artisans. Kay ang chairperson, ako Si Ed. na-interview na Yes, ko diri. ma'am. Si Ed Eloisa. Ed. Yes po, ma'am. Yeah. So, kumusta ang artisan? Unsa po imong mga contribution sa artisan? So, ang contributions gid po nako ma'am kay about like promoting gid gihapon ang among organizations kay since murag napalong magud siya since pandemic po. So kami ang batch nga kanang murag i-fight gid na mo siya again nga murag ma-visible bitaw siya again kay nice magud pud siya nga channel for aspiring artists here in Central Mindanao University nga makita nila ang ilahang talent pud kay mo gid pud gud sa artisan ma'am kay gina-organize gid namo to mga aspiring artists here sa CMU kay gusto gid pud namo ma-empower ang kanang mga artists here sa CMU since very important gid pud sila sa ato ang institution. Yeah. So, pila mo ka members? So gid siya ma'am tubo siya kay since gadawat man mi og mga new members every year. So like more or less murag na mig mga 100 ka pin mga Daghan na. Yes ma'am daghan na mi kay So, until now, you are still serving as the vice chair? no ma'am nag-step down ako ma'am kay every year ma'am pud siya mag-change ang officer. So okay. yes po ma'am since napud ko yung other organizations nga gina-hold so mag-step down ko but still I am a member and siya active gihapon. Oh, wait lang. Bryle Andre. Go Tito Axel. Proud pamangkin. Bryle Yes and po. Bruce. Asa ni sila karon? Naarag gihapon sa Pangantukan ma'am silingan na ako mga pag-umangkon. Wow. Hoy, wait lang ha. Katrina, Ma'am Kat. Hoy, pang pageant man kayo og tubag. Sige. Why CMU? So actually ma'am, grabe sa amo ang lugar dyan sa Pangantukan, murag naa na joy reputation dito si CMU kay since dito ba sa amo kay since Bukidnon pag makaingon grabe gid baya ka influential si Central Mindanao University when it comes to students and then known gid pud kay siya sa mga tao so mo to nga since elementary ga-dream na gid mi nga mag CMU kay lahi ra gid baya daw ang CMU. So meaning nakabalo na ka sa elementary years nga na CMU yes, ma'am. nag-exist? Kaya ako mga cousins, diri man pud ga school. Oo. Diri man pud ga study sa CMU. So mo to nga mag-CMU jud ko. Like mo gina siya ang goal jud nako as a kanang bata pa nga mag-CMU ko ana. So yeah, kay given na ma'am gid pud nga grabe gid og products si CMU naman pud gid ko yung mga cousins ma'am nga products gihapon sa CMU. So
power gid kay siya mo tong influence na gid ko since elementary sa CMU. Nga mag-CMU gid Yes, ka. ma'am. Never pud na introduce sa imo ang other schools? Gi-consider na ko siya, ma'am, but lahi ra man gid pud good kay duol pud siya kay pangantukan ra Yeah. pila ra ang time travel, free pa jud. And then nice gid pud kay siyang institution. Actually hapit gid ko wala na enroll sa CMU, ma'am, kay last day of enrollment na magud ko na enroll, ma'am, kay gakaklusan ko sa ako mga kurso nga gusto sa moto. Nag-decide na si mama nga mag USTP daw unta to kay mag architecture. Oo. May kinadawat ko sa CMU ato nga night gabi na pagid ko na enroll unya last day of enrollment. So moto thankful ra gid pud kay ko nga na enroll ra pud. Yes, ma'am. So, kuan ka, late. Nganong, wait lang, unsay courses ni mo nga na-closean ka? Meaning, this is not your first choice, di ay? Yes, ma'am. Actually, ma'am, irregular Unsa gid unta? ko karon, ma'am. Unsa-unta? po. Ang ako gid untang kuan ato kay ang naagid sa ako ang katong for enrollment is ang first gid na ako nga choice is biology. Oh. Then second ako is civil engineering. So mo to grabe ka. grabe ka ano og mga kurso. So mo to Oo. nga naklusan. Pero opposite na sila, ha? Yes, ma'am. Dali kay na-close si bio ato nga time sa among Yes, batch. Dali true. pud kay na-close si CE. So mo to nga okay. nag-enroll din ko sa nag-enroll ko sa ABE. Okay. Mo din to, ma'am, nga lisod man kay siya. So mo to nag-shift na sad ko sa agribusiness. So, nakasulod sa gid ay kag-abe? Yes, ma'am. First sem. First year? Yes, ma'am. Then, nag-shift din ka o Agribusiness management pagka second sem sa first Second, year. yes, ma'am. Why agribusiness among gi-shift? Actually, ma'am, as I've mentioned nga products of CMU ang ako mga cousins, daghan kong mga cousins nga nag-agribusiness actually. Sumoto nga. So giawat na lang gyud nimo. Nalagid pud ko idea sa agribusiness, ma'am, kay makita mo gud ako mga cousins like kanang gaano sila og kanang mga sa mga companies, and then ang isa kay nana siya iya nga store for like sa mga agri vet supplies. So Yeah, inana siya, yeah. ma'am. And then very gid pud siya, ma'am, very close to heart siya kay since na kanang business siya but at the same time agriculture niya dito ba sa Pangantukan, ma'am, kay very gid ang agriculture dito sa Oo. especially sa among barangay po. Oo. Like likod ra gid sa among balay kay farm ana bitaw. Yes, Okay. ma'am. Unay ra kaayo. Yes, ma'am. Wait lang. Naapod ta isa ka pamangkin ko yarn si di na ko mabasa Itel Yes, ma'am. Siya tong mothers nga nasa Fuentes. Kuwait. I see. Pamangkin ko Hi, yan. Ma. Proud mama here. Langga. Axel. Ayan. Sige, salamat kaayo, ma'am, for watching. Actually, ma'am, very supportive gina sila sa amo, especially sa kanang mga ingani kay actually nag-tell gid ko sa iladaan nga mag-guest ko sa radio sa Ay, DXM asin. FM. Kagahapon nung tadi ay to. Yes po, ma'am. Pero okay ra sila. Actually, ma'am, dako na magud kay nga symbol si radio sa among family, especially si DXMU kay ang ako late grandmother nga she departed last February 5, 2025. Last year lang. Yes, ma'am. Before your birthday. Yes, ma'am. 20 days before your birthday. Yes po, ma'am. Mo to siya nga ang buta mo gud siya, ma'am. So she's blind. Oh, So okay. her only form of media entertainment is radio. Oo. So like murag na dako na gid kay nga symbol si radio sa amo kay very close magud sa amo as si Lola. Oo. And then murag ang iyang entertainment is ang radio. Oo. So mo ginausahay kay what's amazing about her kay mas updated pa siya sa news sa CMU kaysa sa ako. Amo nang taga-uli nako sa amo kay mangumusta na siya nga kumusta man ka kay na ko nadunggan sa radio, especially kana As makadungog siya sa imuha. as in. Yes po, ma'am. So yeah. Oy, we lost a listener. Yes po, ma'am. But you earned an angel. Yes, Yes po, we ma'am. earned an angel bitaw tinuod, no. Anyway, si Kuya Carlo Aramis Alsola, go manghod kaya ra na proud kuya. We call watching. Yeah, ako ng kuya, ikatulo sa amo ang maigsuon. So pila mo ka igsuon? Unom po, ma'am. Pila ka? Ikalima. Ikalima. So you Yes have po. napakay manghod I nga. have a sister sa COC karon nag-study. COC. Yes So po, ma'am. lahi-lahi mo mga schools? Lahi-lahi mig igsuon? schools, ma'am, kay... Lahi-lahi Yes po, o mga gusto yes nga po, mga ma'am. courses. Yes po. I see. Wait lang. Si Chid Exigel Padri Yes po, ma'am. Alsola imong igsuon. Yes, ang akong gisundan. Imong gisundan. So, So, kambal-kambal. Sabi na akong anak, ma'am po. really? Yes po, ma'am. Asan ni siya ni graduate? Sa Pangantukan
Bukidnon Community College. Pangantukan. Yes, Yes. po, ma'am. Nagtap nabi ng mga Yes, nagtap sa na sila. Leia. Leia, Ay, sa no? Ale. So unsa iyang course? Entrepreneurial. Ay wow. Entrepreneurship. So pero prepareha mo. Yes, ma'am. Business field. Oo, business field. Wait lang. Unsaon Cliff Axel? Ikaw na gyud. So proud of you, Ax. Close kaayo mo sa imong mga igsuon. Yes, ma'am. Close kami sa among igsuon, ma'am. Unsa ka close? Unsa inyohang way of bonding sa imong mga igsuon? Like kanang kay sa balay man gud, ma'am, kay since ang environment gid nga gi-create sa among parents kay kanang very positive, kanang very expressive bitaw. Well, naagid ang mga pangasaba, but sila mama and papa magud kay murag ang ilang pag-handle sa balay kay gusto gid nila kay kanang walay gubot ay nga bitaw, ma'am. Well, dili gid malikayan ang mga panaglalis, pero still ang among love kay mas stronger gid. So like close gid kay mi, ma'am, nga kanang point nga kanang magbanter-banter lang bitaw, pero not in a serious nga kanang matter nga kanang mag-away na jud. So never pagid ko maka-remember gyud, never pagid mi nag-away mag-igsuon nga kanang grabe jud nga Grabe kanang gyud. yes, ma'am, wala jud. Pila mo tanan, mga lalaki, pila ka babae? Duha ka babae, Upat. kamagulangan o kamanghuran, din natungan din ang mga lalaki Lalaki nga upat. tanan. Yes po, ma'am. Ka-cute, no? Sige. Alas 4, dali ara, uy. 4:43 on Yes the po, clock. ma'am. Unsa ganito imong na-mention ka ganina, ha? Nga nabian nato. Wait lang. Nawala siya sa akong hunahuna kay nasapawan siya. Why agribusiness management? Nganong ka na pod? Yes, ma'am. Other Tungod kay imong mga cousins ma'am, to, no? influence. And then very useful gid pud siya nga, very practical nga program for me, ma'am, kay since sa lugar nga grabe gid ka kusog si agriculture as well as business, so why not study it? So mo to nga gusto ko mag-agribusiness kay since makasuporta gid pud siya sa atong mga farmers, Oo. sa atong mga small business owners. So grabe siya nga tool for empowering those nga mga fields, ang business o ang agriculture. Graduating na si Cliff. So what's your plan after graduation, Cliff? Actually, ma'am, dili pa po ko graduating. ka naka-mention ka nga. Yeah, irregular. Irregular. Yes, Sige, ma'am. nganong irregular? Tungod atong nag-shift ko, ma'am, di nagit siya yes po. Yes. That's understandable. Yes Kay po, once ma'am. mag-shift ka from other course, murag mo balik mo ka, no? Yes, ma'am. Pero ilaban na maghihapon siya, ma'am, kay moto nga kay tungod pod nga kanang gamay ra kay ang ma-enroll sa ako, so I can jump sa mga organizations, mag-join ko Yes. mga competitions. So O mo ma'am. na apilan nga competition? Ang ako na apilan nga competition, ma'am, ang kadig yung masts ang pinaka-significant sa ako. Sige na, aside sa math, Mag-join pa pod ko karong April sa FASMIN Congress sa Tangub City. So uban mo ni Kuan. April di ay ang Yes, ma'am. schedule. April. Uban di mo ni RV. Yes po, ma'am. Uban mo ni Oo, so RV. mag-uban na sad mo ni RV. Uban na How sad about mi ni RV. si Fritz? Yes, ma'am, mag-uban siya kay councilman siya sa agriculture. Ay, that's good. Sige, diri na ta sa MAST na Yes, experience. What was your event sa MAST? So ang akong event sa MAS, ma'am, kay katong on the spot poster making competition. On the spot poster making competition. Ga-poster na gid ka ever since? Since elementary jud na Since siya, ma'am. elementary. Yes po, ma'am. Wow. Sige, then how was your MAST experience? Sige, tell us kumusta imong Yes MAST? po, ma'am. That was last year, yes, right? ma'am, last year. So, grabe na dyan ako nga year anang mass, ma'am. Kay since second year, ata ko ato nga gusto gid ko mo join og mass. But Oh. due to mga circumstances, dili ko maka-join. Kay wala Oh. naka-audition or like, naanay nakuha nga participant. So, mo to nga, when I finally joined mass, grabe siya nga kanang fulfillment bitaw sa ako, ma'am. And then, ang ako yung idea ato kay giubanan magikot sa atong coach si Sir Jake. Yeah. And then, ano ko nga, sir, like maningkamot ko, but at the same time gusto lang gid ko mag-have fun bitaw ato nga Yes. event kay Si Sir Jake di ay ang imong Yes, ma'am. coach. Hi, Sir Jake. so mo to nga ako nga fun lang gid ang akong ano dito, and then bonus na gid sa ako if maka-place ko, and then Yes. thankfully naka 6th runner up ko out of more or less 23 SUCs po, Oo. ma'am. So grabe ko ka-proud ato, ma'am, kay kanang ang akong goal jud dito is maka-join lang gid kog mas. Oo. Okay na gid kaayo ko, then bonus na lang gid na ang maka-place ko. Maka-place, oo. Yes po, ma'am. And then naka-place gid di ay unya mo din to nga lingaw kay mi sa awarding ato kay bisag dili kami naka-award kay maninggit mi.
Time sa, so sixth placer, ikaw ba ang magpasok? Dili po ako magpasok Na ma'am, ay unfortunately. Sa taga USTP, I think, ma'am. Claveria. Ay, Claveria. CDO? Yes, murag naara diha, ma'am, sa ilaha po. I see. Sige. So, unsa pinaka memorable nga experience nimo sa MAST? Ang Nga di mo malimtan. other than sa katog yung mga fun, like mga gala-gala, ang katog yung, di ginaw malimtan, very funny gid nga experience katong kay Richard, katong natunok si Richard. Oo. Yes, mga kay funny gid kay ito, ma'am, kay... Ano funny nga naman to? Unsa nahitabo adto? Ako ra bagyo naka-rescue sa inyo adto. Ang nahitabo ato, ma'am, kay pag-abot gid ato nato sa event ay sa katong sa high school ba to siya, ma'am? Oo, atong billeting area. Yes, ma'am. Magpalit unta mi og lunch or something kay gutom, gi ka Oo. nagbiyahe. Unya ako kay ang akong gipangdala ato kay boots and mga extravaganza. Oo. Buto nga nagboots gid ko kay magpalit mig duha niya. Iya kong gisunlog kay siya nga magboots gid kaday nga sa ubos ra man ta mamalit. Ako ba ayaw pagbuot bayot. Mo nito siya nga pag abot ta mo paggawas mo sa classroom natunok dayon siya kay nagchinilas siya. Natunok og Alambre. Yes, ma'am. Oo, nya joker kaayo to kay. Anak ko sa iya nga ipanawag dito ka kung basin na naisabon kay hugasan siya nga. Nakoy sabon sa imong sabon silk ka. Unsa pag mapahon ni imong samad. Yes. Yes po. So ang nahitabo ako'y nangitag Yes, sabon. ma'am. Unya, napa-injectan at siya. Oo, Safeguard. na pa-injectan pa kay nanawag tag nurse. Yes, ma'am. Ngano man pud tuno nga ako ang naa didto nga coach. Murag nang lakaw na Yes, ang ma'am, murag uban. nanglakaw ang uban. O nga busy na Yes sila. po, ma'am. Oo, nya na-shock ko kay mahadlok dai siya og needle. Yes po, ma'am. Pero it was good kay na successful. Yes, Dili ma'am, gyud ta ma'am. siya mo sugot nga magpatusok. Wait, la si Richard na interview na nako diri wala. Yes po, ma'am. Na-interview na Na-interview dito na mo no. siya. Tama. So mao to nga first day pa lang to ninyo, di ba? Grabe na gid siya di ay- memorable, ma'am. Unya ang ako pig yung mga paints ato ma'am kay nausik sa bag. Ay na Ako mga paint nga kanang gamit sa training. you mean nausik. pagpadulong pa lang nato? Yes, ma'am. Kay gipangbutang ba ito sa ubos sa bus. Yes. So, nausik. Grabe pa na akong panglimpyo sa bag. Grabe siya nga challenge, ma'am. O ito nga, di gina ko i-let ang mga negativities nga mo creep in sa ako. Kay Yes. Gusto gid ko nga fun ang akong memory sa mass. Mo Sa fun gid MAST. kay siya. Kinsay naka-encourage nimo to join MAST? Actually, ma'am, kay grabe gud ang influence magud ato, ma'am, nga katong grabe magud ka trending si MAST atong pag second year nako kay hello kanang mga to sila og pagadian. I think tong MAST pagadian. pagadian to siya nga time. So ako hala gusto ko mag-join ana kay naalagi itong mga art competitions and then drama mo gud kaayo ko kay gusto gid ko mag-join jud og mga competitions kay murag mao mo guna siyang akong way of kanang murag mahon bitaw gid ang akong talent ma'am sa Yes. competitions. So butang gusto ko mag-join ana then due to circumstances like naunhan og kanang audition na nagnanay nakuha so mo to, ma'am. Then pagka finally na gid ayon ay audition mo to take na gid ako siya, ma'am, and then nakuha ko for MASTs. Wow, Yes that's po, good. ma'am. Are you joining again? Depende ani, ma'am, next year basta maka-join gihapon. Yeah, Yes so po, ma'am. I'll be seeing you again. Next year? No, not next year. This year pa. Yes, ma'am, this year, next semester. Yeah, next semester. So naapaman pud ka din Yes, ma'am. di ba, by that time. Sige, anyway, alas 4:50 na gyud, Cliff. Unsay dili nimo malimtan nga experience pud diri sa CMU? Ang ako again, ma'am, kay ang mga experiences good with my friends, ang mga like ang relationship nako with other people, di gid ako siya malimtan man kay ganahan magid good kay ko mag-socialize sa mga people other than my academic nga journeys. Gusto gid pud ko maka-build gid bitaw og like kanang nindot nga relationship here sa CMU para kung if ever mo balik og sa MU na ko'y ma-look back nga hala ingani ang akong journey sa CMU nga na ako'y mga na-create nga friendships, na ako'y na-leave nga legacy po. Ingana bitaw, ma'am, murag mo gid po siya ang akong goal po other than my academics po. Yeah. And how about challenging? Challenges gid, ma'am, ang pinakakusog gid nga challenge kay ang financial jud, ma'am, kay since dili gid mi kanang dato jud makakaya lang makapaskwela og makapaskwela, so financial gid ang grabe nga challenge, ma'am, and then also dili man pud kay ko kanang ga struggle gid kaayo kay gapaning kamot man gid pud ko, ma'am, nga like
maka move forward gid ko, even though given naman jud nga na ereg ko, so as long as I am moving forward, ipadayon jud nako ni siya nga life. So mo na siya. Natubag ba nimo to akong pangutana ka ganina, what's your plan pag mahumana ka kay syempre fourth year hapit naman gid Yes pod po, kay ma'am. na naman ka sa level 4. So what's your plan after ka mahuman sa agribusiness management? So ang ako yung plan, ma'am, is to ang ako yung gusto gid i-pursue gid nako ang akong like gusto gid ko magka-degree in fine arts, kay gusto gid nako siya i-pursue, ma'am. Pursue. So You mean master's degree for for kanang fine arts or mag- another course, second course? ma'am. Gusto jud nako siya i-achieve, ma'am. Kay Ngano wala ka ng fine arts before pa lang? layo magud kay ang fine arts, ma'am, and then In I think ang murag na ay Cebu? multimedia arts ra ata ang pinakaduol diri na sa Cagayan, and then ang fine arts kay murag na sa Cebu, Manila. Oh. Yes po, ma'am. Unya layo kay siya, unya. Dili gid siya kaya. Pero makaya na this time. Makaya na guro if ever pod like maka-generate na gid pod ko. And gusto gid ako i-full time gid ang ako ang pagka-artist, Ang kay fine dako jud kay arts. og money si artist magud, ma'am. True, Yes bito. po. Wala pa ko nakapa-commission. Pwede na kaayo karon dayon, ma'am. Sige daw, kanang mga ingani, halimbawa, i-draw ko nimo. Yes po, ma'am. Pila ka minutes mo ma-finish usually? Ay, if like quick sketch lang gid, ma'am, kay makadone ko og like mga 10 minutes quick sketch. What? Murag mo pud na siya akong ginabuhat, mo like na kanang na ako'y friend nila, ayog lihok dira i-draw din ako siya. So yeah, nga na, ma'am. As in? Yes po. What a talent. Wait lang, si Marisa Cardinez Escobillo. Congratulations, Axel. Yes po, ma'am. Ako na siyang relative gihapon nga teacher dito sa amo. Pangantukan. Yes Sa po, ma'am. Pangantukan. Hello, ma'am. Message to yourself. So, ako message sa akong self, ma'am, is you've reached this far, might as well continue walking further. So, dili gyud kay si Axel man gud, ma'am, di gyud siya ma-satisfy if dili gyud niya ma-reach ang iyahang ginayern. So man nga, don't give up sa imong mga dreams, kay taas pa kaayo ka og time sa imong self nga makamit ang imong mga dreams, and then love yourself as much as you love other people, and then Marta gito siya mga ilaban ra gyud ang mga challenges sa life. Yeah, laban lang. Ay, laban lang siya. Thank you so much, Axel. You're welcome, ma'am. Message na lang sa mga artist, young artist. Nag-start ka pagka-artists elementary, Yes, ma'am, right? since elementary. Since elementary. So, message of advice sa atong mga young artist, unsaon nga mo survive sila sa ilang Yes po, pagka-artist? ma'am. My advice to the aspiring artists out there nga, people are gonna judge you anyways. People are gonna judge you. Might as well do everything you want to do anyways. Kay ang uban man gud nga artist, ma'am, is very hesitant sila to express themselves. So ang ako adjud is don't let any opinion nga mag-define sa imong work, sa imong craft. So continue lang jud, express yourselves truly, and then like dili jud mag-give up sa imong mga dreams. Yes. Oy. Nako, God bless you, Axel. You're welcome, See you ma'am. Thank you, ma'am. around. See you around. And hope to have you again sa among balay. Yes, ma'am. Looking forward. Oo, okay. O sa ganito, inyong pangalan, The Three Musketeers. Musketeers. Wait lang. GJ Amante, go into the light, kaayo imong theme. Axel. Oh my God, Correct. karon pa ko kabantay. Grabe ang sunlight. Supportive si Sunlight karon sa ako, ma'am. Yeah, grabe ang sunlight. Anyway, sige, good luck na lang sa ato ang sunlight din. Thank you sa sunlight. You're welcome. Thank you kayo, Axel. You're welcome, ma'am. Yes, salamat kaayo sa imong time. And usko, unsay mga kuan ninyo gani, mga events Na may upcoming? job fair, na may seniors night. On May. Yes po, ma'am. And seniors night on July. Yes, July. All right. So wala na kita igong oras. Salamat kaayo. Again, kauban nato karon si Cliff Axel Alsola, usa ka 4th year agribusiness management student sa Central Mindanao University. Ato ang 6th placer sa MAST nga unsa to nga event? On the spot Poster making competition, and also an USCO officer, interim Creatives head. Yes, ma'am. Committee head. So daghang salamat ug maayong hapon. Di kini na lamang si LG Iman Aninayon. Bye-bye.